Hello mga ka-listeners, mayong hapon ug ang oras alas 4:17 sa kahaponon mga ka-listeners ug gahapon ron ta ni mga ka-listeners na upload. Ang problema kay na error ako ang mga pag-upload gahapon. Nasayang lang hinuon ang 27 gig na mobile data. Kay sige ka error mga ka-listeners. Nya mo to kung nakabantay mo ganina pang buntag na upload tong usa ka drama nga mihabo-habo na usab no kay maayong pagka field mao ni ang gi screenshot ba mo ni siya no field ni siya katulo gid na field sa tarungon ato bagay murag na zoom ra to siya no. Basta kay nakibalo na mo nga na field siya gahapon na gid ni nya upload ta karon sa part 10 sa drama nga kuan gugmang binilanggo no na trailer na kay ni mga listeners no nya sa dili patag sa kugamay ila na ko istorya basta kay balo na ko nga nak kato mga nitan-aw ang pagbalik mo yung istorya no so ako ning i-tag karon sa mga ganahan na radyo no? Na EMFM niya nasay masudlag SD card hindi kayo nya kinisod niya flashlight ganahan mo gamit kay ni kusugi mo sigar laser telescopic barato na siya mga listeners ako lang na itag kay masin na ay ganahan da kay baka naman no baka naman kay pang puno-puno sa kuan ba pang palud kay no nasayangan jud ko na usik nga di mobile data gahapon kay katulo ka higayon na field kay kini akong app nga gamit aning mic na to karon kaya itong video ba buya man siya yung buya wa man din ako ma-update mo dito nagluko-luko gahapon pero meron akong record na chipmunk ang resulta sa tingog nanang murag palit paspas og tingog ba na nya outro ko record murag wa na lang ko ka-record ani noon sa intro vlog kay gilaay katugon naman ko nya nag-edit na lang ako nung padayon sa kuan aning sumpay ani part 11 sa 12 o 12 batong trabaho kalimot ko basta kay apit na ako mahuman ang 11 human na ang 12 mao pa akong tarungon kay copyright ba muna mga listeners no nga kanang gahapon na gid ni nya tungod kay nadaot ang setup na ko ani akong may camera niya akong buya mo ni siya buya microphone no? So naka-connect ni sa iyang buya app nga pang video cam or audio recorder so buya ni siya mga listeners no si ganahan mo ni duha ni siya duha din eh no? Kita niyo duha ni kanalitan kanang duha mo kabuok mag partner sa yung vlog no duha ni siya nya USB din eh type C nakasaksak na yari connect sa cellphone no mga listeners muna ako lang gitag karon para makibalo sa mo ba no katong mga ganahan maggamit og inani kay labi na daghanang vlogger karon mo na mula ako mga area nga bana kayo dapig dagat o kanang kusog og hangin nga mga bukid-bukid pabor kay ni og sige mong lakaw nun diyan mong vlog muna nga kung medyo mahal siya mga listeners pero sulit ni noon po bisag mahal no abot na dugay na nako ano mo abot na siya 2023 man siya ni 2024 ba nakalimot ko sa kitag taon na ako ni ni abot na pilang tuig siguro nakalimot ko basta kay itong time nga about 2023 magyud tingali ni or 2024 ba pero makita na ako na masubay na ako ni kanus ani kay naamoy vlog ani primero pag unboxing nakalimot na ako pag diya ko ina-unboxing ani sa niagi ako pang subayon o kanus ani basta kay dugay na mga listeners abot na pilang tuig no baka naman ganahan mo kung ganahan din mo baka nang mahimo mong kanang mag-vlog siyempre inyo din ang panikamutan no magtigom okay gatigom ako para maka-order lang ko ani makay importante mo kayo ni kini ngunani labi na og banha kay mong palibot
naka-order ko nagpugos tong kay itong amuha sa una daghang iro ba banha kayo. Ang problema lang nako kay wow kay bounce pag sit up sa settings ba. Mo to nga murag bati gyapon ang resulta kay wa man ako ma-set up ang settings ug tarong sa iyang app ba. Kinahanglan pa may i-set mga ka-listeners para hinlo ang recording ba. So karon ako ning gi-istudyuhan. Mailhan natin nga ninyo no murag tinaw-tinaw na akong tingog lahi sa mga sa una no. Mga ka-listeners no. Kanang way mic ba lahi ra ang resulta sa audio kung magtabi ta nga way mic kay kuha man tanan ang noise no sa palibot bisan paglayo ang banha ma-record gyapon. Ug na kay ani mo focus sa imong tingog. Nya ako man giun ang yang noise reducer mo na nga medyo mas mo focus sa tingog. Yan itaas man intro vlog no pasensya mga ka-listeners no niabot og 6 minutes. Sige lang. Human sa drama magbasa ko sa inyong comment no. Mga to mga ka-listeners paminawan niyo ang part 10 sa Gugmang Binilanggo. In the night that I love to... Ug karon mga higala di ta maglangan, iniadahin ang sumpay ning atong sugilanon nga naguluhan. Gugmang Binilanggo. Forbidden for me. Roger? Roger, ni anak ko! Maria, may kanina ka. Mag-CR na ako ha? Kay, basig magkasapi ang doktor ani. Dalangon na ako mga butang ha? Oh, sige, sige. Excuse. Uy, kung saan nang natagak? Oh, diary? May diary din sa Talia. Mahilig siya din siya suwat. Ito na siya sa suda. Huwag man din nilak. Abli ako sa kapahina. Dear Diary, atiman ko ni Dr. Rinante karon ang mismot ang akong love niya. Dr. Rinante? Unsam ni katinuod? Nahigugmar siya ni Dr. Rinante. Si Dr. Rinante na yung lalaking bayang gibahal. Oh, si Bibi Rinan. Siya kang amahan ni Bibi Rinan. Roger? Ibig usul sa bagay ng diary. Mapagunta ka ba, Jules? Sige, sige. Kwan, napabay Diyos, ya? Naapa. Asa man ka? Nanukoy? Mura ka magkong lusban. Kwan. Wa. Kwan lang, labad-labad akong Ay, mao ba? Asa man magpalit kong tambal? No, ayaw na. Nagkainom na ko. Pagkutaw lang Diyos. Sige na. Basta, sure gid ka? Okay na ka? Okay na lagi ko. Okay na. Sige. Mag-ilis lang ako ha? Pagkawa ko pagdaon. Si Dr. Nante rin kong karibal sa kasing-kasing ni Talia. Ay pagdagan, balitok lang dong, balitok. Ay lang dagat tao kay madus mo ka ha. Kasaling na kang ayaw na ka ha, porbida sa demo oy. Som! Ay, dok, ikaw din na. Nang laba, bagus lampis lang dok. Ang balingaw sa panin niya dok, inay. Katawa na tingnaw. Hi, Bibi. Abi. Kita, Bibi. Please, Papa, Bibi. Lips to lip ha, dok. Lips to lips. Ay, magting telepono. Ako na ito, bag. Sige dak, sige dak. Palacios Residence. Hello? Good morning. Mamalihog ko niya doon. Kinsa ni palihog? Si Dr. Miharis ni. Uy, Dr. Miharis. Kumusta? Si Renante ni. Oh, mau ba? Sige, ako na nga sa Papa. Pinsa na, Renante? Pa, si Dr. Miharis pa. Aming telepono. Niya pa. Hello, Dr. Mihares. Kumusta? Amahan ako sa mong klinik. Unya na ha? Sige. Anak ta magsulti. Okay, bye. Pa? Unsa may yan tuyo ni mo? Di ba, dugay naman mong wa makakontak kay? May gipaningi lang ko niyang utang, Renante. Uy, unsa?
nakautang din nimo si Dr. Mijares? Emergency to. Mao nga ako nang paningil karon. Gino, manglakaw ta. Gino, Sir, yes sir. karon dayon manglakaw ta. Kinalang magkasulti Miss Dr. Mijares. Okay. Ako na drive binungo pa. Ayaw na. Si Gino na. Naibaw ko nga gusto kang makighagwa sa mga anak, makigduwa-duwa niya. Kami lang manglakaw, si Gino. Ah, Pa, paghinay mo ha. hinay niya ko sir. Puliso na. Naunsa mo tos pa. Nagdali. Unsa man kay iyang tuyo ni Dr. Mijares? Sir Ton? Mura ko kami mutang Sir An? Ay, excited lang kayo ko sa akong gusto may bawaan, Gino. Okay nga naman sir ha? Ay, sorry sir ha. Hindi ko ang mga tanah kay. Okay ra. Ay, payo mo sir. Payon mo ka. Sabi to yun mo doktor ha. Payon mo ka. Oh, Gino, malipay ko kung positive ang resulta. Nga babdos ka sir? Samot. Unsa sir? Unsa positive sir? Ay, negative na naglakihan ni mo da. Tupag paginas niya. Nagpangutana. Ayaw nagpangutana. Oo, sorry. Sorry sir An. Sila nanti. Siya mo'y nagbantay ni Baby Renan. Hello, love. Hello. Bibi Renan. Dali. Ato ta magduwas luyo. Manakop tag alindanaw. Love, maida ko magkaon. Onya na, Erika. Magduwa kami sa Bibi Renan sa gawas. Dali na, Bibi. Love, mahimo bang mga uno na ta? Una mo magduwa dito sa gawas? Erika. Nasuko ka. Wa na lang ko makauyon sa dagat karon. Murabag si Baby Renan na lang ang kalipay nimo? Ngano ikaw? Wa ka ba din malipay niya? Ha? Nalipay, pero... Please, ati manasab ko pa nagsa. Erika. Makikumpetensya ka sa imong kaugalingon ngadto sa bata. Nausab ka na. Lahi ka na kayo sa kadnganaan na si Baby Renan. Natural. May anak na ta, Erika. Kinahanglang i-focus na nato sa bata ang atong hunahuna o panahon. Pero asawa ko nimo. Nagkinahanglan ko sa imong pagtagad og panahon. Niaraman ko. Ano ba may gusto nimo? Itugyan na lang ang tanan nimo kang lalang ang baby. Erika. Marbago na may gamit kining baya. Naanasab ka na, ha? Naunsam ka, Erika. Walang ka magasabot. Huwag ka magasabot. Erika! Naunsam yung bayana. Muram sa bata nga mangigi ni Bibi Renan. Hangtod karon. Dilip gid mawas kung nauna kung nabasahan sa diary ni Dalia. Si Dr. Nanti ang lalaki nga sikreto niyang gimahal. Unsab gyud kay tinuod. Si Dr. Nanti ka ang amahan ni Bibi Renan. Roger? Yeah, oh. Hindi ko tawag na kagabi. Salamat Dalia. Nakabantay ba ako? Sa unsa? Nga magsige kag hinukto. Sabay nakahasal nimo. Wa. Nagunaw na lang ko na itong duha. Ha? Dalia. Wa ba kay puruhan di sa mong kasing-kasing? Roger. Roger. Gisultihan ta na kawa pa. Nga mahal ko kaayo ang amahan ni Baby Renan. Pero minyo siya. Wa ka ni katungod nga mamahal niya. Gusto ka, Roger. Uwa ko'y katungod kumubatig pagmahal niya. Pero ako'y mahimo. Tungod kay siya lang ang gisingit sa kong kasing-kasing. Hangtod ba karon? Oh. Hangtod karon, Roger. Ug hangtod sa hangtod.
Siya lang ang mahimo kong mahalon. Hainom ni sila si Papa Anton ug Gino. Wa pa man mauli nga gabi naman. Si Papa ni Minawag. Hello ba? Renante, ari ako karon dayon. Ha? Hain ka man pa? Unsa man? Nadiskrasya mo? Hello, pa? Kailan magsulti ta? May ipakita ako nimo. Pa, hain ka man karon? Di ako sa ospital. Unsa? Naka sa ospital pa? Oo. Pero ako mo ospital, ha? Doon na ako yung ipakikitaan. O gusto ko nga magkita ta diri. Nganong dili naman lang kamo pauli dire pa? O gari lang ta magstorya. Dili mahimo, Renante. Kinalang kita lang ang magkita. O ikaw lang makakita ining gusto kong ipakita nimo. Okay ba? Okay. Asa ka mga ospital, ha? Erika, mulakaw na ako. Asa man ka nga gabi naman? Kuha na ako sa ospital si Papa. Nga naman di ay. Noon sa man si Papa Anton, ha? Nadisgrasya ba sila si Gino? Ako na mahibawan karon. Mauban ko nimo. Dili mahimo. Unsa? Pero nga naman. Unsa bagin nahitabo kang Papa Anton, ha? Kinahanglang dili ninyo biyaan si Bibiranan din, he. Sige na. Muad doon ako. Unsa naman sa kay kadramahan ni sab iniunggangan ako ay. Nga magpakuha magi siyang Renante sa ospital. Nga naman ko. Dili pa ko makatug maguna-una sa kunahibawan. Mahal ni Talia si Dr. Renante. Ug iya lang ning kita ko. Nagbalik-balik sa kung nauna ang gisulti ni Talia. Ngangtod sa hangtod. Mahalon niya ang lalaki nga iyang gimahal sa hilom. Roger. Oh, Huwag ka palagi matulog. may nagkakasulong na ako, Talia. Unsa na masab na? Ang akong gibati ni mo. Roger. May mo pagdili na ni mo balik-balikon ang imong gibati diri na ako. Kay dili kita na ako matugbangan. Andam ko buhaton ang tanan, Talia. Sultihin ako. Unsay ko buhaton. Ano mahalon ko ni mo? Roger. Talia. Dili na ni binata ang gibati ko. Gusto kong ikaw ay kauban ko hangtod sa hangtod. Gusto kong ikaw mo'y mamay mong inahan sa kumang anak. Roger. Sige kaingon ko na. Kung katudluan ko pala untang akong kasing-kasing sa pagkikuman ni mo. Ako na ka nagibuhan. Sorry. Mahim wag. Hatagan ko ni mo gamay paglaom. Roger. Kinahanglan kalimtan mo ka ng lalaki nga naa sa imong kasing-kasing, Talia. Kada kung sa ang pagmahal ni mo niya. Minyo siya, dili ba? Busa. Kinahanglan ilubong ni mo siya sa kalimot. Papaso ni mo siya sa imong kasing-kasing. Roger. Hain mo ni si Papa. Dok? Oy, Gino. Hain mas Papa. Unsa may ginahitabo niya? Wa may naitabo niya, Dok, nanti. Tuwa mo siya dito sa may kantin, ay.
Ha? Unsa man is papa? Nagbinag-o man? Dali, Gino. Ato na to siya. Ay, kuan mo gud kuno, Dok. Kanang di mahimong mo apil ko sa inyong istorya taon. Unsa? Unsa mo ginahitabo ni Papa Gino? Ay, kamulay pagtok dito, Dok. Ano man tiinin niya ay? Sige. Di ka lang ha. Kay ato na ko sa Papa. Ayo kay ni Agna, Renante. Ba? Unsa man ang imong pagigsultihan ako? Mamalin tagdapit nga magkasulti tigmayo. Kanang mingaw nga dapit. Unsa? Wa ko makasabot nimo ba? Nganong kinahanglan pa man nga mamalintag laing dapit? Basta, mamalin tagdapit. Mister, ano lang yun i-park mo taxi ha? Paabot ako din eh. I-waiting lang ng imong meter. Uy, asa mo na sila paingon? Nanagay sila palig sa sakyanan. Mupo ko. Pero, si Papa Anton, tuwan na mo sakay sa auto ni Renante. O si Chino, nag-inusara na lang sa auto ni Papa. Tuwan na, nagkarga na sila. Kinahanglang masundan ako sila sa Renante. Mr. Driver, sundan ka ng auto itom. May mo pa, Roger. Pasagda na lang ko ni mo sa kong gipatin. Pero dili ka na makaayo ka mo, Talia. Gawas pa, dako ka ng sa... Minyo ka ng gimahal mo. Nahibaw ko nga dako kinisa. Pero ako na kinigipangayo ang pasaylo sa Kinuong. O kawas pa. May palayot ako ni... Nikinsa, Sa amahan sa kong anak. Talia. Sorry. Muna lang ko ni mo katawag ha. Okay, okay. Talia, unsa may buhaton ko. Ano mapapasin mo kasing-kasing si Dr. Renante? Miliko sila sa unahan. Mister, ayog palipat ha. Yes, ma'am. Makikita ko ng space pa, ma'am. Nagdudagit ko sa lihok ni Renante. Asa maga na sila paingon si Papa Anton? Oh, musaka sila sa taps. Pa, unsa mo ginang gusto nimong isulti nako? Nganong nanaka pa man kita dinis bukid? Paabot lang, Renante. Gikulbaan ako ining imong gibuhat pa ha? Labaw na kong ikulbaan. Nining ako isulti nimo. O unsa mo gina pa? Inig-abot ato sa restaurant sa ibabaw. May bawo ka na nini, Renante. Nganong ni among kita dinis gawa sa restaurant pa? Gusto ko muhanggap og labas nga hangin. Samtang magsulti ta. Importante kini kung isulti ka nimo. Sa netabo sa imong kinabuhi, Renante. Papa, Relax lang. Niya na ta. Sige, pag-order na yun o pagkaon alang sa itong paniyapon. Lami man din yung ilang pagkaon rin eh. pa, dili ka ng atong gianhi din. Kung dili ang bahin sa imong gustong isulti nako. Gipahinam na ko ni mugmaayo ha.
sila. Hain! Yanong nalipat ka man. Gusto kayo padagan driver sa auto ba? Buset! Mister, Ma'am. atong pangitaw ng auto, ha? Karon ba? Human na mo kita kaon. Unsa man ang gusto nimong isulti nako? Nganong namakak mga nako, Renante. Papa, Tubag ako. Nganong namakak nako sa inyong relasyon ni Talia? unsa? Pa, unsa ko nang imong gipanulti? Renante, wa ko magtuo nga desperado ka na gidi ay nga makabaton og anak. Mao nga mitubay ka na lang sa atong katabang. Pa, mahimo bag dili ko nimo pasangilan ang nabutang. Gawa na ko buhata. Nahibaw gid ka pa. Nga kontra na ko ng kabit-kabit. Kay dako nagsa sa Ginoo. Hain naman gid sila si Renan. Ingon man si Papa Anton. May mabag atong hulungan makadiyot ka ng mga restaurant din sa ibabaw? Huwag diya sa parking ng auto ni Renan. Mister, Ma'am? mula sa ibabaw. Basig to pa sa restaurant sa ibabaw sila si Renan. Unsa magid kay tumong ni Papa Anton? Nganong nagpakuha man siya ni Renante og dito sila mag-abot sa ospital. Naibaw ka gyud Renante nga dili ko gusto og taong pagkakon. Sukad sa bata ka pa. Gipahimatunan ta na ka ni anak nga sa ang pagpamakak. Pa, saksi na ko ang Ginoo sa langit. Wa ko mamakak. Labaw nang wa ko'y gilimod ni mo bahin ni Baby Renan. Oh, please. Pasad ko. Lahusa ka na gusto ni mo isulti pa. Mamakak ka pa gyud Renante. Amahan ko nimo. Makasabot ko si imong tumong. Pero ang wa na ko mo yun nga ato pangkatabang ang imong gipahimos lang. Unsa? Pa, wa ko'y katabang ang gipahimuslan. Do na, Renante. O gusto ko nga ang kono ni nimo sa akong atubangan mismo. O kinsa man ka nakatabang nga agiingon mo, ha? Si Talia. Unsa? Talia? Si Talia ang imong gipahimos lang, Renante. Pautsa ko na di panulti nimo. Si Talia, good? Si Talia ang imong gipahimos lang. Pa, dakong sayop ka ng imong ipanulti. Dili ni sayop, Renante. Tungkol kay nasuta ko nga ikaw ang biological father ni Baby Renan. Ikaw ang tinuod niyang amahan nga gitago ninyo namo. Unsa? Naunsa man ka? May problema ka? Wa ko'y problema. Wa gyud, Renante. Ikaw ang tunay problema. Tungkol kay misud kag dikong sa og niya ang kamatuoran. Unsa man ang nasa envelope pa? Basa ha, tanawa. Aron ikaw mismo ang makabasa sa akong ebidensya nga anak nimo si Baby Renan. Pa, sa sinugdan dili ko gustong mutuon ini Renante nga makahimo kas pagpakasa sa imong kaminyoon. Pero sa diyang migawas ka ng maong resulta sa DNA test ninyo ni Baby Renan, diha matibuok ang akong pagduda. DNA test. Basa ang resulta. Imposible. Ayaw na barugi ang imong sayop, Renante. Pero pa,
Pawa ko kay Bao. Oh my God. Akong anak si Baby Renan. Imposible. Dili ni mo malalis ka ng maong DNA test. Ninyong duha sa bata rin natin. O di ay nga bisan usaw na kong tanaw. Parehas mong naong. Hangtod ang inyong dugo, parehas og type. Kaya ikaw di ang iyang amahan. Pero pa, wa mi relasyon si Talia. Ayaw na lalaki pamakak! Dako din sa'yo pa. Panganam nakahimo ka man sa... Kung kwarta na ang palihokon, daghan mig mahimo rin natin. Daghan. Hilom ko kamong gipakuhaan og sampol si Baby Renan sa diyang na ospital siya. O mao ka na resulta, Renante. Nagmatch mong duha. Ikaw ang biological father ni Baby Renan. Ug ayaw pamakak. Pero pa, wa mi relasyon si Talia. Ug labaw sa tanan. Wa ko kahinumdum nga gihilabtan nako siya. Wa! Nasa man ko. Nga nang gikubaan magkupayo. Huwag ko magkasapot sa kong gibati. May naghiskot pagkana ko. Huwag, si Baby Renan. Huwag ka siya gibati karon. Ginoo. At di man na intaw ng ako anak. Bantay siya. Pa, please. Tuoy ko. Bisan gamay. Wa ko hunahuna nga hilabtan o pahimuslan si Talia. Oo, tinuod. Tinuod na kaday ko sa iyang pagkasiya. Guwapa siya. Pero pa, dili mahitabo nga magpakasa ko pa. Minyo ko. Ug, Kung gusto ka klaro, sige. Ipa-DNA-test o usab si Baby Renan. Kanang imo ng paninguha, ha? Aron mo tuo ka, nga ikaw ang amahan ni Baby Renan. si Talia. Siya lang ang makatupag ini pa. Unsa? Dili gyud siya musulti kung kinsay amahan ni Bibilan. May gitago siya. Ug siya lang ang nahibaw sa tinuod nga nahitabo. Si Talia? Pa, please. Please, isaan ako. Nga ato lang ning duhang sekreto. Okay. Wala problema. Pabisan kamay. Wa ko makasaha sa akong asawa. Pero kinahanglan musulti si Talia kung kinsa ang amahan sa iyang anak ni Baby Renan. Kung sa'yo buhato mo, Renante. Pangitaon si Talia. Turang auto sa kumbana. Hunong! Nag-unsa mo ka sila si Papa og Renante din sa restaurant ibabaw sa bugtong. Dong, pabot ako din ha. Ako lang ilion sa sod kung kinsa ilang kasabot din he. Naginalan ko sa imong pagtugot ng higayuna pa. Sige. Pangitaas, Talia. Salamat sa imong pagsabot pa. Ibisan unsaon ako guna-una. Wagi ko kahilabot ni Talia. Dili mahitabo nga makapaghilabot og laing babae pa. Tungod kay naa kanunay si Erika sa kundool. Usa ka na katanghaga, Renante. O kinahanglan imo ng sutaon. Kung unsang pagkaitabua nga nagmatch ang inyong DNA ni Baby Renan. Renante? Oh. Papa? Erika. Unsa inyong gibuhat din he? Erika nga nung niam ka din eh. Kinsa ba gibilan nimo ni Baby Renan?
Dili ko yaya ni Baby Renante. Natural sila lang akong gibilan sa bata. Gisundan ni mo si Renante? Oo. Tungod kay nagduda ko sa inyong lihok. Mura man nagdunag yun siya gitago, Papa. Wa mi gitago. Doon na lang mi pagkikitaan unta din. Pero wa mo abot. May problema. Kinsa? Erika, dili mayo nga ang asawa magupuhupo usbana ha? Papa, daghan naggilimod nga lakaw nako si Renante. Natural raman tingali nga magdudagit ko. O unsa masag kuno ang imong giduda? Nga may babae kang ikasabot. Oh, di ba ako ka man kaha? Nga ako ang nagpakuha ni Renante? Ha? Hmm. Oh, nahibaw ko. Erika, dili may nang sobra ka magdudahon ha? Pero dili ba mahimong mahibaw ko sa tanan ni mong lihok, Renante? Nahibaw ka nga si Papa nga akong gikuha, di ba? Pero nganong miabot mo din ha? Akong pagbuot, gamaabot mi din ni. Tawad, Renante. Lakta ang akong isugo ni mo ha? Ikaw na makikita sa akong kumpare. Unsa ka ng envelope sa lamisa? Ako nang envelope, Erika. O ako ay magbuot kung pabasahon to ba kanini o dili. Papa, Mamawali nung tarin nanti. Di na maabot ang akong kasabot ha. Bisan na saon ako. Dili magid mawa ang kulba sa kundukan. Nga naman yung gani. Ay! Sama na. Murag baso mo tong nabuak. Roger? Roger? Nag-inom ka ba diha? Guan. Inom na ko gamay. Hubog ka na? Naunsa man ka? Sige na, katog na. Unsa ba imong problema, ha? Wa. May naghahaso lang sa kung nauna. Kung unsa man ka na, may mo bagtabangan ta ka, ana? Ikaw akong problema tadi. Unsa? Ako? Roger? Kaya nga naman di ay. Unsa man, gipulaan ka na sa akong pagtipo ni mo din, eh? Dili may tabong pulaan ko nimo, Tria. Tungod kay nahibaw kay gyud kung unsa ti ka kamahal. Roger, mahimo pa. Kalimtin ako. Dili ti ka mahimong kalimtan, Talia. Pero ay ko tagda. Mawa ra ni. Roger. Kung nagkahasal gid ko nimo, mahimo man nga mo pahawa ko din sa inyo. No. Ayaw ka nagbuhat na, Tria. Please, maluoy ka. Mas mag-uol ko kung mawa ka din eh. Kung magpalayo ka na ako. Pero ako nga nagkaingon anang imong kaguol, di ba? Labay ra ni. Bulabay ra ni. Madawat na ako nga siya gyud ang tag-iya siya mo kasing-kasing. Ay ka bala ka. Ugma, okay na ko. Mo sayo ko lang ka, ugma. Magsusi ko sa apartment. Saman, mo bang ka? Off duty man ka, ugma. Dili lang tingali ko muuban. Mudyoti ko ugma sa akong gibantayan tiguang kay uwa ang iyang anak. Sige, okay. Sige, katog na. Basta, okay lang ka ha. Okay ra lagi ko. May problema. Hindi na, pawaya na dito. Okay. Salo ako, Tria. Pero dilikid may tabo nga mapapas ka sa kong kasing-kasing. Sukad, karon pa kong maingon ini. Ni mo pa. Nabisan gamay, way gusto na ko.
Hala no, naon sa wantang ka Dudong Rinan oy. Nagwala naman sad ka. Sa may problema ni mo Dudong oy. Ay Dudong, hilom na tan. Unsaon taman kapag pahilom in taon oy. Oh, samot na irong iabot. Ay, lalang, naunsa ba tao kasaba? Di unsa ba na nimo? Gitaok mo na gitaok mo? Oh, gyud hanti ka gituok nako. Gituok sa kabuang nimo. Di ka ko ma-football ug ako ning tukon. Ay, basig gutom na ikaw ra ba no? Ah. Kay klaro sa bantay bata. Ay, ang butan niya ganahan mo sige hilak. Sige, ikaw ba? Inawayon kay kasa? Be, bay kay ni anak ka. Be, ikota ko gata si Dudong Rinan be. Namura. Hay mo na si Ma'am Rika, ha? Natulog na? Kung sinatugod tao, milakaw man. Ha? Miss, sunod maguto siya sa paglakaw ni Doc Rinante? Usa? Wala, patay. O si patay? O ba si basundan si Doc Renente o si Sir Anton? Kaya nga no, unsa magid si Sir Anton oy? Ambot-ambot lang, pero murag doon na yun sila problema nga. Di nila, kuan ba nga, di nila gusto may bawaan taon ba? Di galin nila ipaybaw na ko? O sa lagi gilakaw ninyo? Ay, kuan mo. Misura magdumi atong klinika, Sir Anton. Unya, paggawas niya, nagdasig envelope. Unya, misakay sila sa auto. Unya, wari tigog-tigog. Uy, hala. Basi dili sakit si Sir Anton nga ilang gi taguan. Sakit? Uy, tuon no? Hila. Niya na sila eh. Susugaton ako. Yan naman ka. Wa man kay tingog-tingog diha. Waman. Kanaon na. Kaya ako pa ning ilaw sa garian ng auto. Si Gino na lang. Niya naman siya. Okay. Renante, wat ako. Ma'am, imong bag, ma'am. Renante, may mabag magsulti ta? Ay, sa kay resulta sa ilang lakaw, no? Di may timplang ilang mga buota. Silabo. Di ako ni ilaho sa grahian ng auto, eh. Doon sa ka ba? Nganuwa ka may tingog-tingog ha? Nasuko ka nga. Giapas na mo ni Papa? Nganong gisundan man tuod ko nimo? Tungod kinausap ka na. May mga lakaw ka nga dili ka na mo respetar o pananghid na ko. Erika, dili ko ganahan og asawa nga manggidudahon. Oh, si Bibi Renan. Nagmata pa. Ako na mo pahilom niya. Ako na. Doon na kini siya gitago na ko. Doon na yun. Kinahanglang ako kining mahibawan. Lalang, habi na bata, be. Maski una pa niya ang bata. Kaysa pagpasabot na ko sa akong pagduda niya. Isit, makalagot. Nga naman niya. Nahimo naman hinon akong kakompetensya ang bata. Gibati na ka ni Renat ang iyang pagkaamahan kang Renana. Nganong nagsige manighilak si Bibi Renan? Ambot ano niya, Dok? Gani haraman ni. Pag matapag kita niya, nagsige naghilak. Bibi Renan, dali. Dali ni Daddy. Hain mo ng gatas inila lang. Ako na yung mapatutoy niya. Nara, Dok, oh. Hello na, Bibi Renan. Niya naman si Daddy. Dok, awa. Nga naman na si Dok, Kung ikaw na ganin mo pugos, no? Na, maulian man, mahilom. Sige na ha. Tutoy na. Lalang. Kami na yung magdog ni Bibi Renan sa Pikas Kwarto. Unsa, sir? Ato mo sa guest room? Ato mo matok sa baby rin, ha? Oh. Andabi na lang siya o kinutong ng gatas. Sige, Dok. Sige. Kana, baby, kana. Mututoy ka. Ayaw naghilak, ha? Mga tug na ta. Hala, naunsa mong ganas baby rin, ha? Nga kung makasimot sa baho siyang daddy, mahilo man. Kung mao siling musip-sip bata ada.
Hala, yung pandol lang. Naunsa man to, ikuha ang tundok ang si Bibi Renan ha? Sila ko na magduog katog. Oh, mo ba? Gino, ngano ka nas Dr. Renante, no? Nga pinangga man kaniya sa bibirinan? Nga unta ilaram nang sinagop? Uy, pahilo mo. Tako mo ng baban mo. Okay na ka, bibi, ha? Ani na lang tatog din eh. Si Daddy ang mudog ni mo karong gabi yun. Baby, Renan. Dakong tanghaga nga hitabo karon ako. Nato. Hangtod karon. Dili ako makatuo nga. Nga ako ang mugawas nga imong amahan sa DNA test. Unsa man ang pagkahitabo, baby? Nga nung nag-match man ta. Nga wa man ko makahilabot sa imong inahan. Hain naman si Renante. Wa man gid mo so dinis kwarto na mo. At tuon ko gani sa gawas, bi. Uy, Lalang? Uy, ma'am. Nagbata pa di ka, ma'am? Unsa nang kidani mo? Bibiran, ma'am. Akong ikutawan dadog gato sa bibirinan. Kay sila na ba si Dr. Renante ang magdug? Unsa? Hay na sila. Nasa guest room. Leche! Uy, hala. Nasuko ka, ma'am? Pwisit! Abi na bibiron. Ako hatod ana. Oh, sige, ma'am. Kay magtuog na ko. Makalagot. Renante, Ayaw gusto ang imong tingog, Erika. Nakatuog na sa bibiranan. magsulti ragot ta. Erika, gabi na. Laom ng gabi. Kung unsa man ang gusto nimong pakiksultihan ako, ugma na na. Kay mga tuog na may sa bibiranan. Anhi mo din mga tog? Oh, nagusa siya. Mas ganahan siya din hibo sa anime matog. Lako na, katuog na dito. Sorry, Erika. Pero kinahanglang mahibaw ko sa tinuod. Good morning, Talia. May ginagbata na ka? Sa'yo kong niuli aron nga malutuan ti kas imong pagkaon. Kumusta ang tigwa nga imong gibatayan? Okay naman. May abot ang iyang anak. O sige, kaon na. Salamat. Toad, madug ko karon sa apartment. Okay. Sige. Ato lang. Anila ko din sa bahay. Okay, sige. Okay, kaon na diya ha. Unya, ayaw paglakaw ng waysod ang imong hantiyan, ha ba, Roger? Erika, mulakaw na ko. Erika, dili ko gusto away karon. Mahimo ba? Why anomalya ang among lakaw ni Papa Gabi? Basin bayag nadana na nimong imong amahan, ha? Mura man ko doon na may kitago na ako. Wa may gitago, Erika. Sige na. Ato na ko. Dalang. Si May Bibi si Renan, baby rin na. ayaw kayo nag-ibuhat. Iya pang kabalakan. Huwag yang likod. Pero Ayaw ako pa- nga iyang asawa. Paliwa na lang. Wa na kani mo kiss na ko. Talia, muna ko. Sige. Okay, Roger. Katuog na lang diha. Kay kuwang kagtuog. Kabuutan gid ni Roger. Pero... Naunsa magyud ko. Nganong dili maginakumay mong ibalhin niya ang akong kugma. Ngano si Dr. Renante pa magyud ang ipangita sa akong kasing-kasing. Wa naman unta kami magkita. Pero ngano dili man siya mawaha sa kuna-una. Ingon ini gud ay ni tinuod nga mahigugma. Bisan ang panahon, dili magkapapas.
kami nga na sa apartment. Nagipuyan ka ni Natalia. Kini mo napit ang saksi. Sa una ko magbati og gugma ni Natalia. Unsa bigil kay kong buhaton. At malimta sa hingpit na Natalia sa doktor Nante. Gino, Oy, kuy hawa. magsulti ta. Ay, kulbaan man taon tani mo kalit magkagtunga sa akong paghanduraw taon sa mga kaghapon, ma'am. Unsa? Murag balak ni Kuya Boy ka rin ba? Paghanduraw sa kaghapon. Aon sa may itong pagsultihan taon, ma'am, ha? Ay lang taon paghisgot og kanang papahawa taon, ma'am, ha? Katakan ba ni mong satsat? Diin bagid mo si Papa kagabi. Wali ka mo ungutan ng doktor Nante, ma'am. Di siya musulti na ko sa tinuod. Kuan, ma'am, sa murag si Sir Anton matingali doon na sikreto, ma'am, o dili si doktor Nante. Kaya doon naman siya ipakikita ang doktor. Ug sa imong duda ni ini Hachi, no? Aw, duda ko, ma'am, nga, may sakit Sir Anton. Hindi sa gustong halbawon ta niya. Unsa? Si Papa Anton posibleng tunay sakit? Talia, mahal tika. Unahibaw ka pa lang. Unsa di ka kamahal. Oh. Kinsa maning nanuktok? Oh. Roger, may mumusulti ta. Bahin sa unsa? Bahin ni Talia ug sa iyang anak. Gusto ko mahibaw kung hain si Talia karon, Roger. May babamutan ako kung ganong nangita ka kang Talia, Doktor Nante. Dili na importante nga mahibaw ka sa akong tuyo niya. Wa ko mahibaw kung hain si Talia karon, ha, Dok. Roger, importante kayo akong tuyo niya. Please, sultihi ko kung hain siya. Doktor Nante, nahuman ang iyang papel sa inyong kinabuhi. Nakuha na ninyo ang iyang anak. Usa ka tuig na milabay. O ginana nang nagkanawa si Talia nga wa na ang iyang anak. Busa ba itingali nga imo nang kalimtan si Talia. Dili mahitabong malimtan mo siya, Roger. Kay siya ang inahan ni Baby Renan. Makadaot kang Talia. Kung makita ka pa niya, Doktor. Nga nung nakasulti ka man, anak? Nga makadaot, Roger. Ha? May nahibawaan ka ba? Bahin kang Talia? Wa ko nahibawaan, Doktor. Pero, naluoy ko na gunaw na kang Talia. Sukad nga yung kikuha ang iyang anak. Wa na siya kalipay. Busa. Kalimti na ninyo si Talia. Please. Makalakaw ka na, Dok. Dili, Roger. Unsay ipot may pasabot? Please, Roger. Isaan ako. Katapusan na rin akong pagpakiksulti kang Talia. Dok, tinuod ang isulti ko. Wa na ko mahibaw kung hain si Talia. Nahibaw kong namakak ka, Roger. Please, sultihi ko kung hain siya. Bisang nahibaw pag kukunain siya, Dok. Dili may tabong musulti pa ko. Nimo, Doktor. Roger. Kinalambisihan ako nga akong hunahuna sa akong trabaho sa akong pagtungha. Aron nga dili na ko makahuna-huna pa ni Baby Renan. Sir? Sir, ni anak ko, sir. Sa may imong gusto, tubig o juice? Okay. Tubig lang. Sige. Ato lang straw, ha? Malinaw na sa Talia karon, Doktor. Busa kung may kaluoy ka niya. Pasag din siya maka-move on o
o makalimot sa hingpit siyang anak. Dili ka na guday mo hatag og higayon nga magkasulti mi, ha, Roger? Doktor, nakita ako magkasakitan ni Talia. Sa panahon nga magkita mo, ug ang iyang anak. Ug kato iyang kagulanon sa una, ang dili ko na gustong makita pa. Osbon ko, hatagin na siya kalinaw. Ayaw na siya sa muka pa. Ako na kanimi hangyo ni Budok. Please, kalimti na si Talia. Okay. Dili ka naman gud kaha mo. Musulti kung hain siya. Okay. Salamat na lang sa pagpakisulti nako, Roger. Sorry, Dr. Nante. Pero karong panahon na, kidahan na ipalayo ko kanimo si Talia. Tuod kay mahal ko siya. Ug mahal kayo kaniya. Unsa man kaya akong buhaton karon? Dili na mawa sa unang-una ang resulta sa DNA test. Nga gipakita ni Papa Anton ako. Ako ang amahan sa bata. Ni Baby Renan. Ug si Talia. Siya lang ang makakumpirmar niini. Siya lang. Busa kinahanglang magkakita mi. Roger? Oh, nagabian ka man. Doon na lang ko higa si kaso sa kong mga paabangan, Talia. Marag, lapoy ka man sa kung tanaw? Oh, sabihin, gusto kang masahian ta ka? Pwede ba? Sure. Nahibabitaw ka, nga nagplano sab ko nga magpiti. Ikaw lang ka ang una na kong pasyente. Salamat. Pero sa dili pa, relax lang una ha. Magkuha ko gapas ha. O ikaw pag-ilis una. May tingali mo kaon na. Nagaluto naman ko. Sorry, Talia. Nababagan ko si Dr. Nante sa pagpagkikita ni mo. Dili ko gusto masakitan ka pa kung makita ni mo si Dr. Nante. Noon sa ka bang bataa ka? Ngano bang mahilak ka man kaayo eh? Dali, be. Gisingot ka na hinon, oh. Sus, noon sa ka ba, oy? Kasaba ba ni mo? O, sama ka? Munghilom ka o bunalan ta ka? Hilom ba? Ay, Litchi! Mihilak ka mahinog sa muti, ha? Di ka mahilom, ha? O, man, di ka mahilom? Di ka mahilom? Kasungsungan akong labakaran ng bakba ni mo? Di ka mo hilom, ha? Dali, be. Yun sa na ni mong bata, Erika. Papa? Anong gibunlog pa na ni mo? Gamay pa niya na. Ta? Ingon magod sila. Nga kinahanglan sa iyong sugdan ng pagdisiplina sa bata. Dili pagdisiplina ang akong nakita, Erika. Panaog-daog ang gibuhat ni mo. Lalang! Lalang! Ngano gitawag ni mo sila lang, Papa? Lalang! Ay, naman na si Lalang. Lalang! Oh, Sir, gano, sir? Ay, nagkutaw pa magpugata si baby. halala. Pinangod. Alagi, dalaan ng bata sa gawas. Adto na pahiluma dito. Kay ganahan ng mugawas. Mahimo ba dili ka magbuot sa akong pagdasa bata, Papa? Kinahalang magbuod yun ko. Kay nakita na ko, nga pasakita na unta ni Lucia. Alagi, lakaw na Lalang.
dadas gawas ang bata aron mahilom na. Oo, sir. Bibirinan. Dali dong. Magdutas gawas dong. Dali dong. Sige. Ato tas gawas durinan ha. Magduwa-duwa ka ha. Aron hilom na ka ha. Unya na ang pagatiman sa bata. Erika, dilikit pugso ni mo pahilom. Nausa ka man. Papa, Nganong nanagop pa man mo? Nga dili man ka kinasing-kasing nga mo atiman sa bata. sorry. Tarungan ang imong pagpanginahan sa bata, ha, Erika? Aron dili ka magmahay sa kauhayan. Tarungan. Makalikot. Pulos na lang ang bata ang importante nila. Wisit. Paliwa na lang ko inibaya. Makalagot. Maayo man kay kang mamasahe, Talia. Di man good. Practice naman ng ako, Roger. Nindota ka no kun asawa na ginti ka, Talia. Mahimo ba, Roger? Dili na ka maghisgot, anak. Sige ba, talikod, Roger. Kag imong likod na sa pang ako masahiyon, ha? Dali. Talia. May mabagatagan ko na bugi gayon. Bisan gamay na lang ay gayon nga. Nga unsa? Talia. Roger. Nga nang gigunitan ni mo ang akong kamatang. Gihagan ni mo ang akong kamot. Please, Talia. Tuguting mahalon ko ikaw. Roger. Pasag di ko mahalon ka. Panggaon, Talia. Ati manon sama sa tinuod nga hinigog pa. Roger. Naibaw ko. Nga dili na kapatupman ang amahan ni Baby Rinan. Pero, tuguti kong magpantasya. Nga ako ang tagiyakan ni mo, Talia. Pero, usa ka na kapag limbong sa tinuod na itong debate, Roger. Mas masakitan ka kung hatagan ti kaghigayon nga maglaom. Mas malipay ko maguna-una. Nga durog ko'y paglaom, Talia. Please, Talia. Roger. Roger, no! Sorry. Sorry, Talia. Nadulog ko sa kong gibati nga gugman mo, Talia. Sorry. Masamay ko buhaton. Aram mawa ka ng pagbati ni Roger na ako. Asam gud kan ako pangitaon si Talia. Dili gud ko mahimutang nga magunaw na sa mga panghitabo. Si Talia lang ang makatubag sa tanang pangutana nga niya sa una-una. Si Papa. Hello, Pa? Asa man ka? Pauli ka rin dayon. Oh, nga naman pa. Doon ako isulti ni mo. Pa! Unsa man ang isulti ni mo nako? Lingkod ya. Pa? May problema ka ba? Ikaw, may doon problema. Tungod kay klaro na kayo, nga wagi bisan gamay na lang gugmas, Erika, ni Baby Rinan. Unsa?
Naabta na sab nako siya. Nga iya untang bunluton ang bata nga nasigig hilak. Unsa? Nahimo na ni Erika? Renante, nakita ko sa linukan sa sinutihan ni Erika. Gawa gid siya bisan kamay na lang gugma ni Baby Renan. Ug nakita ko sa iyang mga mata ang pangigis bata. Busa, kinahanglang di na siya makagunit sa bata. Renante, kinlang makita ni mo si Talia. Kinlang may baw tas tanan sa tinuod nga nitabo. Kung nganong ikaw ang amahan ni Baby Renan. O niya pa. Unsa man na pa? Nganong sa tanang babae, si Talia pa man yun ang ikuhaan og anak ni Erika. Gusto ka pa? Dugay na sab nang nasud sa kong nauna. Renante, wagila ay makatubag ini. Gawas kang Talia. Ayaw ka bala ka pa. Buhaton ako ang tanan nga makitaan si Talia. Dalang, Oh, ay pagsaba diha. Kaya nakatugnas bibirinan. kubantay kang Dr. Nante. Oh, miabot man to. Pero wa mo lahos din eh. Mo ba? Tuwa mo to siya paingon sa kwarto siyang amahan. Lalang, Aw di ay. Uy, Dok. Dok, okay nang baby, Dok. Nakatug na. Ako na bahala niya, Dok. lalang. Timan ining ako insulte. Unsa man na, Dok? Gikan karon. Ikaw nagyud ang muatiman sa bata. Ha? Dili ko gusto nga biyaan nimo ang bata nga atimanon ni Ma'am Erika nimo. Ha? Timan ina lalang. Gino. Limpihoy ang buwang auto. Oo, Dok. Maglakaw ta. Oo, Dok. Hala. Ay, porbida, no? Asan sa kami maglakaw nilang? Lakaw na, uy. Murang magdili may timpla ang buot sa itong mga agaw nun. Ikaw ba? Bantay tao ng bata, nga di ba kasi ang taong mamarika? Kaya ikaw yung mapatiyang Dr. Nante, anak! Love? Erika. Love? Erika. Klaruhi ko. Saan naman, Sam? Unsa may gibati nimo para kang baby Renan? Ha? Oh, kuan? Anak? Mana? Anak na ang gipati na ko para niya. Mahal ba nimo siya? Ha? Oh, Dili unsa. Renante. Dili na lang ko magminaot. Nag-adjust ako karon. Kuan man good. Ikaw masaysadan ni ini ba? Ngano ako may sadan, ha? Tungod kay sobra rasab ang pag-atiman nimo kang baby Renan. Mao nga natural naman tingali nga mangigi ko. Tinuod yun nga nagigikas bata. Ang! Wala naman kay hapit panahon ako. Mao nga, tugkan gid kog pangigi. Erika, kung dinuod pang mahal nimo ang bata, dili ka mangigi. Renante. Ang usa ka inahan, dili mangigi sa iyang anak. Labaw nang dili ni makahimo sa pagpasakit sa bata. Bisan sa pagbunot-bunot na lang ini. Og misumbong si Papa Anthony mo? Ako siyang amahan, Erika. Ug pinangga niya si Baby Renan. Busa dili gid siya musugot nga pasakitan mo ang bata. Renante. Tod. Mula ka ko karon. Pero pasagdi nga sila lang ang atiman sa bata ni Baby Renan. Ayaw na paghikap sa bata. Unsa? Dok, asa dyan ta paingon ayaan ni Dok? Libuton tayo syudad, Gino. Ang mga dapit nga posibleng punduhan ni Talia. Si Talia, yun? Gino, kinahanglan makit ang yun nato si Talia. Ngano naman sad, ngita na sad si Talia taon. Ngano naman sad, abe? Sa style, ane? Tungod kay doon na may importanteng istoryahan. Ug ato lang yung sikreto ha, Gino.
Nakasabot ko ba? Oo, kasabot mo ko ana, Dok. Pag huna-huna niya, kung asa na to maayong pangitaon si Talia. Kuha, Dok, ang iyang kauban may atumatayan. Katugyan lang, Roger. Mausap na ang nasa kong huna, Gino. Kinahanglang atong panidaan si Roger. Ang di natin buhaton. Kaya sila ko'y kuyog pirming tali, ha? Talia? Roger, Sorry. Sorry nga, nagkanti ka. Sorry good kayo. gipasaylo na ti ka sa imong gibuhat, Roger. Pero muhangyo lang ko. Nga ayaw nag-usba ang paghawak ni mo nako. Oh. Ako nang isahat. Salamat ka nagkasabot ka na ako. Sa akong gibati. Mas may tingali nga magpalayo na lang ko ni mo, Roger. Oh. Tria. Please. Ayaw na buhat ah. Maluwi ka. Ayaw palayo na ako. Roger. Tria. Ikaw na naghatag ka nasig na ko. Kung mawa ka na ni, mawa ko sa mga kong kalipay. Roger. Huwag ko magkahatag og kalipay ni mo. Naibaw ko. Nga nahiubos ka sa akong pagbalibad sa imong gugma. O kung makita ko ni mo kanunay, sakitan ka lang. Okay na ko, Talia. Okay na ko. Ginawat ko na nga. Dili ko ginmay mong ilogon ay mong gugma. Gikan samahan sa imong anak. Mga amang yun ako ni mo. Pabilin o ba ako? Isaan ko. Di na ko mag-iskot sa akong gibati ni mo. Roger. Please. Okay. Okay. Okay, sige. Ug salamat sa imong pagsabot. Kasaba barong mata, ah. Makalabat sa... Oh! Makalagot. Di na ko pahikapon ni Renante ni Baby Renan. Huh? Mas importante yun din yung bata kay kanako nga iyang asawa. Pwisit, ay, kasaba ba? Oy, samanlalang! Nga naman saba mo kayo ng bata? Nagpopo man ni Ma'am Good. Akong gilisag dayapay. Masuko man nagbabasa iyang lubot. Makalagot! Aligisig kaayo? Ipalayo na din sa kwarto, be? Oo, ma'am. Makalabat sa o, bata, ah. Ha, inamsab karon sa Renante, ha? Dili siya mutubag sa akong mga tuwag. Dok! Dok! Dok, dito na ko sa jail. Ngayon mong ingon ako. O ya, tuwa ba si Roger dito, Gino? O, pagkipagabot, Dok. Sige. Sundi siya, Gino. Ha? Dili kayo kaniya pamilyar, Gino. Busa makasunod-sunod kaniya. Nagmotor ka man. Dili kaniya mabantayan dayo. Sige na siya kabantayan ako, Dok. Kay murag ko gabal-habal driver. Naon ako. Kawatayar, habal-habal. Mayo. Kikining, Dok. Mahimo bang ngutana? Unsa man na, Gino? Mahimo bang tubagon gid ko nimo? Mahimo rasan nga dili ko nimo tubagon okay ra. Unsa man lagi na? Kuan ba nga nung interest naman siya pangitang Talia, Dok, ha? Oh. Sorry, Gino. Dili na ka mahimong tubagon anang imong pangutana. Okay lang, way problema. O makita na ko Talia unsay sunod akong buhaton. Kung matultulan nimo ang iyang gipuy-an, isulti ni nako, Gino. Ug ako na imo adto niya. May importante kang pagkisultihan ni Talia, Dok. Doon na, Gino. May ipangutanan ako niya. Ha? O unsa man na, Dok? Dili pa ka na ako mahimong sultihan, Gino. Lakaw na. Atangin na si Roger nga mugawa sa gym. Sige. Sige, Dok. Okay ra. Report dayon ako, ha? Kung matultulan ni Mr. Okay, yes, Dok. No problem.
Talia. Talia, kinahanglan tubagon ko nimo sa tinuod kung anong ako ang nagmatch sa DNA ni Beberanan. Unsa pa kahitabuan nga ako man ang iyang amahan. Dear Diary, naluoy ko ni Roger. Pero, wa ko'y mahimo. Tungod kay si Dr. Inanti pagihapon ang tag-iya sa akong kasing-kasing. Kalibis, kutaw ko aning kalakiha eh. Nahimo naman yun kong idiot aning doknante. Huh? Sakit pagkisultihan ni Talia, no? May iyan naman sa nang ipapangita. Ako sa noon, ganahan po kung makakita Talia. Eh, gwapa gyapon tingali siya. Oh, gugma, wa kagawa. Wa akong gugma kagawa si Roger ni gawas na gym. Totoo na, may doon na siyang motor. Kini, mauni ako gayon. Oy, may kuha siya siyang phone. May tawagan siya. Hello, Talia? Oh, Roger, yan na nanawag man ka. Kuan, birthday ba na ko ugma? May mong imbitahon ti kagkaon karon? Unsa? Kaon ti kadas bay. Mga unta sa gawas. Okay, sige. Mayo kay day off na ko karon. Sige. Pabuta ko na sa bay. Hello? Hello, boss. Dok, di ay, ano ka boss mo ko ni mo? Dok, di gawas ang Roger. Sige. Sundin na siya, Gino. Bisa nasa siya paingon. Pagbantay lang nga, dili ka niya makita. Ay, yes, Dok. Ito na, Dok. I-broom na yung motor ko. Ipaandal siya siyang motor. Sige, sundin na siya. Bye. Salamat. Salamat nga. Gitabangan mi sa Ginoo. Nga masundan karon ni Gino si Roger. Kinalang ubanan ko na lang sa pagpangaon si Roger. Aron dili siya mo sa moto kay ubos na ko. Ano, nakailis na magkundaan. Ato na ko si Gawas. Ato na ko magpaabot niya. Ito na. Mission na sa pagpaplayan si Roger. Sundo na yun ako. Uy! May hunong siya! Biyangat siya si Yuta! Hala! Si Talia! Pasalipon na si Kate. Si Talia yun na. Si Talia yun na. Picture na ako sa kong cellphone. Yap! Ito na. Hala! Di ba ako gina si Roger si Puy ang Talia? Pulpina no! May karikasonis ka. Dali, angkas na. Asam kita mga on, ha? Sa restaurant ka, una na itong kikanan. Ha? Kaya kung masugot ka. Pero kung mahinumdum ka sa imong anak dito na pita, sa laing restaurant lang ta mga on. Okay ra ko. Okay ra ko dito, Roger. Sige, ato ta dito mga on. Okay, sige na. Angkas na. Anilang kong dapita, magpaabot sa tawag ni Gino. Si Gino na. Hello? Hello, Doc! Sortihan yun ako ang nawa. Nakatulo magugughugaw si Rodok. Natutulan na ako kipoy ang Talia. Unsa? Nakita gini mo si Talia, Gino? Oo, nakakita
nila ko, Dok. Uy, nalakaw na sila duha sa Roger, Dok. Ang man dyan motor ni Roger sa Talia. Pero ako na picturean, Dok, sa Talia o ang lugar, Dok. Pabuta ko diha, Gino. Mori ka, Dok. Oh, gusto ko makita karon dayon ang gipuy-an ni Talia. Aha, sige, pero di ko kasiguro kung asa to sila paingon, ha? Basi, babalik dito sila dire. Sultihin ako, Gino. Kung asa ang address ni Talia. Oo, kuwan, kining diya sila sa... Dali. Arita, dali. Nagparesil pa na kong lamisa para na tong duha. Okay. Lingkod dali ah. Salamat, Roger. Ganahan na kining dapita? Roger, may mo pag dili lang kay ko nimo ati manon. Basig maanad ako, anak. May noon kung maanad ka? Mao ni akong gipaabot. Nga mahimo na kong kabahay sa imong kinabuhi, Talia. Pisan sama lang sa suod ng higala. Suod na tang higala, Roger. Og ikaw lang ang nakasabot nako, di ba? Mao nga suod na to. Sige. Mag-order ta. Mo dining dapita ang gipuy-an ni Talia. Dok! Dali ako niyong abot. May traffic, ha? Hay nang bay nga gipuy-an ni Talia, Gino. Nay, kanang bulo nga pintalo gasol. Mono, Dok? Nindot man di siya gipuy-an. Oo! Basin uyab na sila sa Roger, Dok. Uy, o di ba kakasal na sila? Oh. Ha? Oh, ano siya ka man ang mata ni mo, Dok? Wa, Gino. Kuha lang. Nakalitan ako sa imong gisulti. Oh, yan, Dok. Sa sunod itong buhaton na ni, muruwan naman yung taong bayo. Eh, lakaw naman ito sila. Dok, kalawang mo na to. Naunsa man ka? Murag lawom-lawom gitong paghupaw ni mo na. Murag ako may angay mga gug sa mga to, Dok. Ay, labo na ko sa Talia, kadi adto pa. Ya, murag magnangay ko, nangigi siya may angkas motor ni Roger. Mamiya na ta din, Gino. Aw, ha? Di lang ka magkisulting Talia? Dili na. Oh, ha? Uy, ano nga ito mga di pangita taon nga di man di kayo makikita ng Talia taon? Doon ang maka-importante ka isulti niya. Mamiya na ta din. Wa na tayo katungod nga magsamok-samok pa ni Talia. Igo na nga, nahibaw ta nga, okay ra iyang kahimtang. Sige, okay naman. Sa imong tanaw, Gino, okay na ba si Talia? All right pa sa okay yung pagkabutang rundok. Sa akong tanaw, may taas sa balik yung buhok ron. Mao ba? Kuha mo na ko picture. Dara. Ambi ko no. Dara. Dara, tisa ha. Scrollo na ko ha. Ay, buang ako ni gaburlis. Di rin maunok. Katong kuhan. Karay, nawa. Tawa. Nisambot ka gwapa, no? Tanawa. Tuod. Guwapa na tuod kayo si Talia. Bot ipasabot ini nga. Nakadawat na siya nga. Wa na niya ang iyang anak. Mao yung tingali, Dok. Murag, nakadawat na tingali. Og sa imong tanaw, suod na gid kayo sila si Roger. Dok. Suypay gili silang tudlo, Dok. Moday. Lagi, Dok. Moday nga namakak si Roger. Ha? Kung sa'yo bakak, Dok? Misulti siya nga wa siya mahibaw kung hain si Talia. Oy, nga naman. Excuse me. Oy. May gipangita mo mga sir? Mangutana lang unta mi, ma'am. Kung kinsay nagpuyo anang baya? Kana. Si Roger may nagpuyo dihag sa Talia. Nagtipon sila? Minyo na sila? Murag magtiayon man na sila. Amo ba? Sige. Salamat, ma'am. Dali na, Gino. Mamaya na ta din. Sige. Salamat, ma'am, ha? Salamat, ma'am. Sige. Una naglarga, Gino. Okay, Dok. Asa man? Nabusog ka ba? Nabusog man. Og happy birthday, Roger. Salamat. Asa man, gusto pa kang manurita, gikan din eh? Ay, ayaw na.
Gusto ko matog kay mo duty pa ko karong gabi eh. Oo, sige. Ay, niyanig yung ko sa bahay taon. Oh, madaog ko ako motor. Pinajanggo ko. Wow, sama! Oh, balitok yung ka na. Ang ngayon na gina akong pinajanggo eh. Oh, niyanig pa doon din eh. Murag kaaway ko ni. Sama! Ay, ma'am. Ay, Gino, Ma'am Rika. diin ka? Ganyan ko nita ni mo, ha? Kuan ma'am. Kanang may gilakaw may doknante ma'am. Ay, dokrinante. Unsa? Dokrinante bata mo to. May gilakaw mo? Oo. Gida ka niya? Wa, kay bugat mo kay ko. Ako niya na ma'am. Ay, bitaw ma'am ka nang nangaon, rami ma'am. Uy, kanang... Diin mo! Gibakahali gitahon ko niya kaon ni Dokrinante. Mao ba? Og nga naman ko nang gibangkahan man kaniya, ha? Akuan, kanang kay... ibangko na ko na ni Kay unsa? Nga nung gipakaon kaniya? Kuan ma'am, adlaw man good na ako sunod buwan ma'am. Pebrero 29. Inadlawan to niya na ako ma'am. Hoy, Chino, pagtarong ha? Ayok pa makak na ko. Wala ko makak ni mo taon. Ay, so pagkataon pa na ni mo si Doc Boy. Ay, Doc Boy naman si Doc Rinante. Kung nga nung gipakaon ko niya. Aw, kay ba ako naman ka, ma'am? May daot ko. Nabalakat nga si Doc Rinante nga sa akong health, ma'am. Ang ni daot ko. Paghilom, klaro kay na makaka. Diin lagi mo si Renante. Kuan, ma'am. Nangaon na lagi mi. Ako sa ni itarong parking taon akong motor, mama. Bantayan ka na ko, Gino, ha? Mahibaw-an ganin ako na makaka. Malintian ka ganin ako. Kamuli pag-away, Doc Dante. Pagpatay mo, boy, taon ko. Driver ako ninyo, oy! Nanawag na sab si Erika. Hello? Ay, salamat. Nakontak na kita kalam. Hain ka ba karon? May giatiman pa kong pasyente, Erika. Nga na nawag mo ka? Unsa ba yung inyong kilakaw ni Chino, ha? Ha? Mingon si Chino nga imo siyang gibangkahan og kaon. Pero wa kumutuon niya. Unsa inyong kilakaw, Renante? May gipaadto lang ko niyang papeles, Erika. Tinood. Gipakaon ako siya. Namakaka ko unsa? Hain ka karon, muapas ko. Erika, niya na akong pasyente. Miabot na. Manawag na ko nimo, okay? Bye. Si Roger ug Talia. Sila ka nang miabot. Mayo kay nasuok ning pagka-parking ako sa akong auto. Roger, magkuha na lang ko sa kong mga gamit ha. Mo-duty na lang ko. Ihatod ka. No, ayaw na. Kaniyot ko. Sige. Ipark lang ako ng motor. Giparking nagtarong ni Roger ang motor. Nagtipon gyud sila si Talia. Mauday nga. Wa siya mutug-an ako kung hain si Talia. Kay may relasyon na day sila. Migawas og balik si Talia. Ato na ko, Roger. Bye! Mulakaw si Talia. Asam ka ni siya. Sundan ko si Talia. like the stars in the night. Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpamati suban pa mga sumpay ning atong sugilanon nga naguluhan. Gugmang binilanggo. Sugilanon nga sinuwat ni Maria Gina Vidal sa direksyon ni Ray Bores. Dalit ka nato sa RMN Drama. So this love I've lost. Buto ka listeners, ang part 10. Thrilling na kayo mga listeners, no? Sabi na, ning part 11 ba to? Or 12? Huwag sa 12 ba to? Basta, bilang ko isulti kay mo na thrilling o musulti ko. Thrilling na ni, murag dool na po ni siya matapos tingali. Mga ka-listeners.
mga ako sa ning balansehon o kanus ano to ni mahuman o drama ha. Sa paatangi lang ninyo kay thrilling na kayo no. Nang nindot siyang drama ba. Nya magbasa na ko dito sa comment mga ka-listeners no. Na shuffle meron ning comment na ni sige lang kay at least tanan mabasa gid ba. Ang una nag-comment kay si unang comment nga akong basahon si Crystal Ann Lauron. Dasig lang Sir John, bahala og dugay maka-upload. Magkulat na jud may mga listeners kay ganahan mi sa mga drama nga gi-upload nimo. God bless po. Salamat kay Crystal Ann Lauron no, sa pagpaabot aning mga drama. Nya si Josephine Serato exciting na ang mga episode ani nga drama ha. Excited for episode 10. Thanks for the upload. Wisa pa yan Josephine Serato. Salamat kay sa pagpaminaw no. Thrilling na gid. Si Aisal Kusaybi, salamat admin dyan bitaw ang mga asoy pag-upload kay nindot pamation labi na sa gabi eh. Total ang mga listeners nimo adto man jud nimo labi na kay tag-as sulit jud. Murag na ako'y duda kung kinsa ning suyaon ba nga uploader gahaman kayo. Mao gyud. Bitaw mga sakto gyud ka sa Kusaybi no. Mo lagi na problema kay kuan kana bang gitudloan ako unsa halos yaon na lang pud tanan muna ang karon mobalik og upload ni pero kini ra mga asoy akong atagan og kuan kay mao ni ako agod na kuan sa una pang evening ba nga drama nga ganahan ko mo upload kay daghang malingaw nya nailog man karon kay magbuot naman no mo da nga mobalik og upload ni bahala no kanang magigatbang makigatbang ko siya, bahala nagmakigatbang, basta kay mobalik ko, kay ako medyo nakauna ni sa una, huwag ka nang, una pa ko niya, kaya ako may gatudlo niya. Ang, napoy lain nga mga uploader sa una, pero wala na rin nag-upload. Karon kini akong gitudloan, kaya mauna may ning ilog sa kong turno. Ano nakapait, mga ka-listeners. Ang gitudloan, kaya mauna may mupuli sa kong turno, ano, ako naman ay mawala. No, di pwede. Munang balik ko karon sa kini lang kay taguwat ba wala pa ko ma-upload kay sa mabakante bitaw. Mabakante ang usang semana nga wala gisud ang kuan channel. Ay na lang ni naamoy kalingawan mga ka-listeners no. Salamat ay sa Kusaybi no sa imong mga suggestion ug mga komentaryo. Si Junbert Bagyo Sumundong bahalag tinuig ang next episode basta di ka makawat sa hacker. Hihi. Shout out diri Ligan City og sa taga Sikihor. Shout ko sa itom og Sumundong diha. Salamat. Salamat kay Junbert Bagyo Sumundong no. Amping lagi ko nga di gyud ni maigo sa hacker niya akong account kay kuan. Mod ang taglingaw ani ba. Kay gitrippingan mo gyud ni. Tud karon wala gid undangi ang kanang ako ang account naaya po sige email kadawat og mga email kanunay ba nga magpasumangil og sponsor sumangil og kanang makig-collab nya ako man i-search daan so sihon man ako daan og legit ba ang resulta kay puro magid fake puro piki ba nga sponsorship mga collab mga piki tanan samot na mahibaw-an na nagilang mga public domain man tinitawag na. Mahibaw-an to nga piki ba mo na nga salamat ko nga nabukoy ka nang kuan ba hunahuna ba nga ako pang susihon daan bago ko motuo bitaw. Akong i-search daan para di ko mailad. Unya salamat kay sa imong comment Junbert Bagyo Sumundong no, sa pagpaminaw sa drama. Og si Janet Bangkong, thank you brother John. Ingat ka palagi. God bless you always. Shout out from Bukidnon. Salamat Janet Bangkong no ikaw sa no. Amping kanunay da sa Bukidnon. God bless nimo no. Ug si Ani Tumanda. Partin please mo na ni ang Partin Ani Tumanda no. Kanya si unsa may basa Ani or An. Ani tingali ka na may iyan no. So salamat Ani Tumanda. Ug si Miss Lynn Sapula. Partin please, amo na ni Miss Lynn Sapula no, ang Partin. Salamat kasi mong pagpaabot ug pagpaminaw niya si Annabel Lamban.
Salamat kayo Dula sa sumpay, God bless. Salamat po kanimo Anabil Lamba no sa imuhang pagpaminaw o God bless po kanimo no. Mernally Jimpiroso, salamat sa sumpay Dol. Uy sa payan Mernally Jimpiroso. Salamat kayo sa imuhang pagpaminaw. Nya si Rinaldo Abenyo ang iyang comment kay kagtulon man ni kakuanon murag fireworks tulon nya na ya. Ang sabi tawag ganit fireworks man ni murag ta pabuto. Nya na tulo ka heart no. Salamat sa imong comment no. Nya si Fernandez unta na dayon partin mo na yung partin pasensya no gahapon ra gid tani pero nasaon man niya nagloko-loko ang apps ba niya. Sige kapil ako ang kuan upload na usik lagi ang 27 gig kay ang katong videos ang ako mihabo-habo kay 2 hours kapin man to nya human og export kay ang iyahang gig kay niabot og happy 10 gig nig-upload na mukuha sa na siya og kuan happy 10 gig nga kanang mobile data nya katulo na ko ibalik-balik sig kapil ba sus nausik lagi 27 gig total ang nausik paspas kay nahigop ako ang mobile data nya kanang mo to akong gi susi maayo kung say nakahinungdan ba nya pero meron akong video kay na chipmunk man so akong duda mo ang buya gid nga app mo man ma-update na gud nya mo to ga outro video na perfect no ta sakto nang tingog pero naa man gapoy kuan murag na error siya basta pag murag ang error coding so na murag na glitch pa sa usa og mix musangit sa YouTube nig scan murag na save error gid ba ito nga 3 times kung nagbalik-balik kog upload di gid ma-failed kanunay gid grabe sige ka fail niya dako kayo ang nausik na load na ba mo to akong gi-outro gi-convert na ko daan o gi-mix na ko da siya tawagan ng gi-export na ko nga solo video ra para mahinlo siya ba mahinlo siya kay gikan man to sa buya nga app ang video so akong gi-export na solo video para mausab ang iyang timpla ba dayon diha pa na akong gi-mix sa drama ug mo to naulian na-upload na success gani na buntag pa na na public hinuon biskay gahapon ang tato mga listeners no so do na solve ra no muna manginaw to karon ako naman gi-update na ako na sang gisit og tarong ba na atong ta nga di na gid ma-failed ni mga listeners no unya nag-comment ang si kuan si Imelda salamat Fernandez no sa imong pagpaabot sa drama og si Imelda Ganal agoy katriling na sa drama di naman ko katulog ani sir hindi naman ko katulog ani sir oy sa party daghang daghang salamat kay sir sa effort nimo pag-upload God bless salamat kay Imelda Ganal no yan na ginano ba sa excited ka ba murag di na ka mahilom na ba nga problema kay sumpay na dayon yan na sa mo gud nga di man pud madali-dali lagi kay namo ko mga copyright music nga kinahanglan pa na kong limpyuhan ba kinahanglan tarungon ako para di matangtang ng isina kay usahay gud ka nang labi na og mutapol ang editor nagkapoy kitang tango ng copyright ila na lang ang i-trim ipapas ng mong isina kay usa og edit copyright na nga maglabad ang sa editor mga listeners no pero sa kuang side manikamot yung hindi matangtang ang isina para makuan gyapon ninyo ang pagpaminaw ba sulit gyapon na salamat Imelda Ganal no sa kay pag-excited gyud pagpaabot no paminaw niya si Sydney Agoy kanus ana pud ka ang party ani pero daghang salamat sir hulat lang mi sa sunod na sad upload daghang salamat super enjoy jud ko maminaw ani salamat kay Sydney sa imong enjoy jud ko paminaw kana salamat kayo si Nelo Senior Lau salamat sir Jan sa pag-upload sa episode 9 akong trabaho dili dali ra siguro no akong trabaho dali ra sir basta napaminaw ko sa drama shout out ko sir sa akong pamilya sa barangay Kanukutan Purok 2 Tandang Sura Tagum City ako naa sa Tagbilaran salamat kay Nilo Senior Lau no shout out sa imong pamilya no diya sa barangay Kanukutan
Purok Dos Tandang Sura, Tagum City, no? Salamat kayo sa pagpaminaw. O si Roslyn Maturan, thank you so much sa pag-upload kuya, God bless you. Salamat kayo Roslyn Maturan, no? God bless po din mo. Salamat kayo sa pagpaminaw. O si Jinisa Hustol, salamat dol lindot nga drama, makahimuot nga makahilak. Salamat sa kanunay nga pagbasa sa akong mga comment. God bless sir, ug padayon paghihapon sa pag-upload sa daghan pang mga drama para makalingaw sa moa na imong mga subscribers. No? Salamat kayo Jenny sa Hostolo, kanikamutan nga maka-upload gyapon tag laing drama, no? Puhon. Salamat sa pagpaminaw na si Merz Albero, unta tuloy-tuloy na ang pag-upload idol, ug salamat kayo. Kanikamutan ako Merz Albero, no? Salamat kayo sa pagpaminaw, no? Nya si Lasido, ay wow. Yun, abti kayo ang upload nimo, salamat kayo. Salamat Lasido, no? Ang kamot ang ko nga maka-upload gyapon, no? Aron maka-proceed buta puhon og laing drama. Salamat kayo Lasido, no? Kamutan na gyud ako ni. Nya si Marian Labortelo, Sir John, salamat gyud nga nag-upload na sad ka. Always watching from Osaka, Japan. Okay lang bisag dugay basta excited naka-upload ka sir. Nisabot yun ko sa imo sitwasyon. Salamat kayo Marian Laborde, no, sa pagsabot mo nga medyo nadugay-dugay ko balik ba. Sa una may may mga problema ba yan, no? Yan. Kuan usahay makawala sa focus yun. Tinuod lang mga kalisanas, no, kung natin problema makawa is focus sa paghimo sa mga bulaton na trabaho yun na kunaan pa ningay mga hacker nga usara man siguro ni ka-hacker ang target sa kong account. Balik-balikan lang niya baron mabitik ko madugay ba yan na. Tapos nagdaglabad sa akong ulo ni. No? Pero nang gididma ron, wala na ko tagda. Samok-samok man, wala na ko tagda. Salamat kayo Marian Labortino sa kanang paminaw di sa Osaka, Japan. Si Miles Ramos nagkalami na ang drama. Haha, unta tuloy-tuloy na ang upload Sir Jan. Salamat Miles Ramos, panikamutan. O si Catalia Smith, salamat Sir Jan from Qatar. Salamat og nimo Catalia Smith sa Qatar, no? Salamat guys, makanunay yung pagpaminaw. O niya si Ima Madura. Wow, bintahan ni nadugay kag-upload idol kita naawa ron. O support ang sumpay. Listening from Qatar. Shout out Starlet Sanchez nga nag-abang pud sumpay ani nga tua na sa Turkey na minaw sir idol. Salamat kayo Ima Maduro, no, sa imuhang imong shout out ni, no, si Starlet Sanchez, no, de sa Turkey, no. Salamat kayo, no, na listening from Qatar. Salamat kayo Ima Maduro. Na nikamutan lang na makapaspas gyapon, no, kada adlaw baka or mulabay isang adlaw baka nikamutan ako nga di na maabot og buwan na listeners na naman gani mo sipyat nga pila ka adlaw at least di na maabot og buwan nikamutan na gid. Salamat kayo sa imong makanunayong pagpaminaw, no, pagpaabot. Si Mary Grace Bilyones, thank you idol na abot rajud ako gihulat part 8 ug 9. Salamat kayo Mary Grace Bilyones, no, nya karon party na ta, no. Og si Jean Ruiz, apit na jud mabisto kung kinsa jud ang matuod nga mahal ni Bibirinan. Salamat kay sir, God bless. Salamat po nimo Jean Ruiz, no. Happy na gid, thrilling na gid na tangi lang ninyo kay aron kuan. Hindi kay drama, no. Thrilling na kayo ba? Nya si Rosie Bisin, thanks boss, naka part 9 na jud tawon. Permihan na boss ang party na yun. Party na yun, no, mao na ni ang party niya. Si Maki Jones Abaluyan, good evening dol. Salamat kay sa bag-ong sumpay sa drama. Sulod listener mi diri sa Kambigin. Shout out sa akong asawa Mawin Austin, Mawin Austin Janin. Maulang Rods, God bless. Salamat yan, no. Shout out, balik ko na, shout out sa mga asawa nga si Mawin Austin Janin, no. Salamat kay sa pagpaminaw, no. Kaya sa Kamigin. O si Jocelyn Infante, dyan, salamat sa sumpay. Ayaw undang, sagdi na mga irabtanon. Salamat kay Jocelyn Infante, no, nga sa inyo ang pagdasig, no, nga mapadayon Japon. Hindi na ako natagdo ng mga kuan,
mga bitahuso. Katagdang ako na kay aron kuan. Lisod man gud po kayo nga tungod lang nila ako na nun ang mo give up. Ako na nun hindi na mo padayon tungod nila. Di man sad pwede na kay ako may nag-una, diya ako po nagtudlo. Ako po naghatag og idea ba no. Yan na ba siya. Ako na may maundang ba. Wala nga balik ron salamat sa inyong pagdasig mga kalisteners mo. Pero di ko ganahan makikuan nila bangga kay kapoy man kini bang kung sa ilaha bahala sila basta kay insulter ko ba nga mas nindot maguning nagi respeto ay ba magigaangay ba mo ano nindot pero hindi sila ganahan ug yun ana nga klase nga kuan bahala lang sila kay total nakasuway naman sila ana makasuway ra pud na sila og katong wa pa kasuway sa akong istorya nga tinuod og dili mutuo ra na sila og makasuway na kanang pareha ng reels content. Katong sa una uban di gahi patuohon kay wa man kasuway pero pag nakasuway na tuo na sila. Tinuod pinagsulti ni ko ano. Kay usahay magud kay tagaan og chance sa YouTube no. Tagaag chance ba kay basig mausab pa yung paglabay sa usang buwan ba. Paglabay sa usang buwan kining samot man kag kana abusado. Sige na pangawat og di yang content mangopya ba tapula na kayo mo edit ba yan na tagam kasuway na grace content ang uban ba kay masuko ako ba po pasanginlan tingali ng uban okay ba murag akong duda ba murag ako tingala po ilang pasanginlan siguro na nila si John siguro nag-copyright na to ane dili we ang YouTube jay mo hukom ana mga listeners kay samot na kay AI na gron ang tig scan dali ra kay ma-detect kung kinsay original no muna nga dili mo makapamasangil og ako yung nag-copyright kay wa man ko mo claim og copyright so mo ako i-write ana mo claim kay DWHP tagiya sa drama ilahan nga mga drama no ilahang right ang pag-claim no? Dili ako mo na nga katong uban bisig mamasangil ba nga siya gako ana na ba mo na risk content ani dili mo makapangasangil lagi kay wa ko'y katungod ana no una sa tanan kung mo claim ka nadyo kay ika-prove nga ikaw tag-iya nga ng drama ang original nga tag-iya kay DWHP RMN sila ang tinubdan sila ang source kung mo claim ko na masangit ko kay na may tinud tag-iya diba una nga dili jud ko maka-claim sa nga ako ani nga right kay kuan man sila may tag-iya gyud sila itong source ba niya kung various content ka, imuha gyud ang sayop, mga ka-listeners, no? Ikaw gyud ang hinungdan nga various content ka, kay una sa tanan, balo ka nga, dili ikaw ang nag-edit. Dili sa imo gikan ang audio, nanguhar ka. Wa kay gihimo nga imuhang kaugalingong diskarte, trabaho. Natural jud na nga masakpan sa YouTube. Various content ka, una nga, various content ka, ayaw pa masangil sa uban, no? Kay imuha man ang sipyat. Imuha na siyang sayop nganong di ka maningkamot o tininuod ba yan no? Katong uban nga nakarelate sa akong istorya karon nakasuway gid ba sakto ni tinuod niya akong isulti yun sila nga kay sakto gitong giingon ni kuan ba ni John ba kay nakasuway na gid ang unsa dining risk content no? Muna mga listeners no pero wala na nga ni angkon jud si amiga drama no nga siya nga salamat boss Jan kay hindi mo kong tabangan no nga makakuan sa kuaning YouTube ba. Alam kini undang lagi siya ron kay murag nawalan siguro po siya kadasig kay lagi nahurot ang mga drama. No? Sabot-sabot ra ba mi ato nga Lods, ikaw anang afternoon, ako sa morning. Yan na. Sabot-sabot ra mi. Angay-angay ba yun na no? Ang ganahan ba ko ito na amigo mo kuan kay tag-as po ng edit. Nga nga magkasinabot ba, yung nga klases tao ba, na pag sinabtanay, na pag-respeto ay mga kalisteners, no? Mo lagi, mo nawadaan ito si Gana siguro, nga mo padayon tungkol ng ihorot na sa mga, ako, sipyat po ko, nanudlo ko itong, lagi maluoy, lagi punta ng, nanudlo kong lain, pag nakamao na, kaya mamintaha naman noon, di naman para kansi noon mga kalisteners, halos iyao na gitanan.
Karon kay murag nakakita siguro sa kong vlog kay nang delete naman og sugod. Nang delete na sa iyang mga ubang drama. Pero hurot gyapon ang morning dramas, afternoon, evening, nage po niya tanan. Ang gidelete niya katong mga andumanan, suliran, was the style. More gidelete pero hurot gyapon tanan. Wa na lugar lagi sa amigo. Wala ang lugar sa amigo, amiga drama tungod ang klase sa kinaiya ba nga hinakog style ba yun na, no? What's the style? Hinakog style. Balag masuko na sila na basta kay sulti ko tinuod, no? Kay luoy ba po ko magununa ni amigo. Luoy po ko muna na amigo, amiga drama kay naudaan siya og iyaha ba nga kung kanang drama bis kay mag-upload po siya. Mao na ning hawa bis kay tarong siya batasan, makiangayon. Mao na ning undang. Ya. Ug ako hapit sa kumundang. Tungod ato. Pero magbakawa kung gana tinuod mga listeners niya na ba. Ay, murag bakaw na ako nga palabon na lang ni nila, mga bintahoso man ni sila, ilaon na ni tanan. Nga na saya kung naunaw na. Nga ilaon na ni tanan ay bintahoso man ni klases mga tao. Para way samo. Pero kay daghan lagi mo comment ani nga asa ra man to si kuan, wa naman mag-upload nga na ba. Kuno na sa gubalan nakasaan diri ba kuno nga magpadayon gyapon. Hindi meron na akong kuan ba una ba. Kung saan diri ba ko nga ako yung tiwason ako mga nasugdan. Mga drama akong tiwason jud. Nya. Minsan ko nga mohatag og mga dugang pang drama no mga hapit sad ko maka mga listeners nga muundang gyud kay murag labad sa ulo gid ba nga ngani nga sitwasyon nga gihurot na nila na kana bang hinakog style lagi mo na siya mga listeners no unang wa na ko hapit ko mawali kadas nga mupadayon kay kita na lang magpaubaya ba sa kanta pa pinapaubaya mga listeners paubaya na lang yung taon ang way samok pa. Pero karon kay mangutanam gid mo nga unsay rason nga ano nga ana mo na gitubag na karon. Mga ko pasinsa sa maigo gid no. Pwede po unfair ninyo ba nga mawala ko kalit ba nga i-upload. Sulti na lang ko sa kuan tinuod. Nya lain pang nag-comment si Maki Jones Abaloyan. Good evening, Dol. Salamat kayo sa bagong sumpay sa drama. Solid listener. Solid listener mi diri sa Kamigin. Amo na din ako basa na. Salamat kay Maki Jones Abaloyan. No? Ang sunod si Rosalino. Mana po nakubasa na yung kangkuano. Salamat kay Jocelyn Infante. No? Si Rosalino Jr. Angeles. Idol, daghan salamat sa part 9. Pa-shoutout sa mga tropa kong Seaman Imbi Charbel 1, no? Shout out ko sa yung tropa nga mga seaman, no? Mga tropa kong seaman, no? Mga seaman din eh. Imbi Charbel 1, shout out no, shout out mo ni Rosalino Jr. Angeles, salamat kayo sa pagpaminaw. Naminaw sa mga drama, mga seaman, salamat kayo, no? Nya si Badiday, Lods, padayon na to ang drama ni Amigo, Amiga nga Bilangguang Bulawan. Salamat, Lods. Ako i-try og subay Badiday no. Ako pong gitry og PM si Amigo sa niagi wa man mo reply no. Kay murag wa na ga online ba. Murag lagi nawadaan tanan og kadasig. Murag nawadaan sa kadasig sa social media, sa YouTube niya. No, nang gitry na ko og chat og reply ba. Pero ako ni subayon nga puhon og makumpleto ba nako kay murag naagi kuwang to akong file pod mga listeners no Badiday no. Ako lang i-try no kasi madapag arrange ba. Si Carmina Indaw upat ka heart yang comment, salamat. Nya si Charlie Bordan 6 viewers no. Sa man eh. Ay basi nag-comment ni siya sa 6 viewers no. Salamat Charlie Bordan no. Taas-taas na ba po na follower si Charlie Bordan? Nakabantay ko sa yung mga upload po nga pinalahi sa bawa sa di makikompetensya no? Nabuhi ang kawalingon ba no? Si Charlie Bordan. Salamat Charlie Bordan sa imong kanunay pagpaminaw no? Nya si Crystal Ann Lauron. Thank you Sir John. Padayon po sa pag-upload. Salamat Crystal Ann Lauron no? Padayon lang yun.
Janet Bangkong, pinuwi na oy busa pagbantay kuya dyan. Nabitin ako ang ganda next episode please magpaabot ko kuya dyan. Muna ng parte ni Janet Bangkong o sakto ka, pinuwi ra gini nga nanikamot nga ihaka akong account. Klaro na kayo no? Rinaldo Avenue, uno maka-heart na yung comment, salamat. No? Nya, si Bernally Jim Piruso, salamat kay Jude Lods, taga-8 ta sa imong Gcash Lods, aron maka-unli internet ka. Salamat kay Bernally Jim Piruso, no? Sa imong kamaayo, no? Nya, dili mo ko tig-post diri sa ako ang kuan Lods. Sa akong YouTube o mga Gcash kay tungod lagi nilikay na ko ng mga scammer ba. Kay nasa uban yung kulit lang text nimo mangilad ba. Mo nga tagam mo. Ikaw man kayo nun sa ito mag-post ka sa imong comment section sa imong Gcash. Uban nun nga sumangil og text nga yung padalhi sa ko diri kuan ma kay wa koy load ma padalhi sa ko. Unsa naman kinsa man ha? Matingan na lang ta ngay mo kalit og text mo nga wata kay laba nga na. Wa na yung tagam ko ana ko magbutang og mga inana no. So salamat kay sa mayo nimo nga intensyon Bernally Jim Piroso no. Ay lang bisag di lang mo escape og ads okay na kay ko ana. No lipay na kay ko ana. Pwede sad na po support things na ani og ganahan jud ka no. Sa muna ka mo suporta na support things diri sa ubos no sa video. Kato mga ganahan lang ba mo suporta. Diha lang na support things na lang no. Kay dili kung butang og Gcash kay tungod puro ning hacker ba nga magsamok-samok ba magamit ra ba ning number. Connected ba ni sa account no? Number si mo gamiton sa hacker ba para gyud ma-access. Sinsa lang kayo no. Pero salamat kay sa imong mayong intensyon gyud Bernally Jim Piroso. Si Rinaldo Avenue shout out idol sa kang Master Titing from Stoplight Bikiri. Shout out mo sa iyang Master Titing no. Diya sa Stoplight Bikiri. Salamat kayo. O sa may basa ni Bikiri o Bakari. Nasipet ka ni. Pero Bakari may nakabutang no. Stoplight Bakari. Salamat kayo Rinaldo Avenue. Diya sa ayang shout out iyang Master Titing no. Salamat kayo. Og si Catalia Smith pasagdi na sila makarmar na sila sa ilang mga binuhatan nga wala na mao. Salamat kay Catalia Smith no. Sige lang kay kuan padayon nagyapon ko niya. Para ning mga kuan uban nga mga uploader nga gihurot nila. Sige lang ilaham na kinaiya gid. Ang ako lang kaning try ra ko ba og kanang istorya gud pod. Magpakatotoo man ko no. Ima gunahan na ng kanang kuan gud. Magpakaroon ingnon ba? Kay kuno ko mo lagi kining vlogger ka sa atong vlog dapat muutang gyud kay ta. Pagkaroon ingnon ba nga mga nana. Sa ako kay di mo gunahan og ginana gud musulti gyud ko. Musulti ko unsay kanang ako ang gibati ba nga. Pero wa ko nga nagdumot ana nila. Wala. Musulti lang yung prangka. So, matry ra ko kanang maminaw ba po sila, ganahan sila o yun na nga pamagi, sabot-sabot. Pero dili ko nang kuan kanang para ng style nga mag technique bitaw sa uban nga mangaway aron musikat. Di ko ganahan na no. Nga mangaway ka sa uban nga kanang content creator para musikat. Sayop na nga pagi. Kina ko kay pagtambag ra man dalang tambag ba nga. Dalang tambag sa uban sa niya. Parehas na ako nga na. Gusto na ko kanang sabot-sabot, respetuay, angay-angay, ba? Angay-angay lang ba yun na, no? Kay luoy mo po itong uban, para ni amigo, luoy po siya, kay huwag mo na iyaha. Yan ba? Nga na ba, nga sabot-sabot lang ba na itong inabigo, o inigsuon, baka ano, dala sa nang tambag ba? Yan, dalang tambag. Pero dili, wala pasabot nga na nangomentaryo ko kay para lang musikat. Nangomentaryo ko kay para daoton sila, wala. Dili na may purpose na ko nga daoton sila. Mo-promote ba ko nila o daot ba kung tumong. Gani tabang ko kay gusto na ko nga sharing ba, angay-angay ba nga. Muhatag og idea para makatuon sa sila nga na.
Pero dili na ko intensyon niya daoton sila. Gusto na ko nga motabang na ang giya ba na itambag sa ba niya na. Kay para sa makamao sa ka mo kuan sa mong sigataw, mo respeto, makamao ka maluoy, yun na. Pero wa pasabot nga nagdumot ko nila kay insulti lang gyud tinuod karon kay para makaibalo pud mo ba sa may tinuod nga rason ako yun na. Kay basin mao magupog unfair mga listeners kung di ko mutingog. Sige lang kog rason nga kuan. Lisod kayo edit kay copyright. Kapoy dipinsa ba yun na dipinsa niya. Ang tinuod ay kay kanang kuan. Tigaan na kog chance tong uban niya. Sila na pod una ako na lang murag ning give ihatag ning giveaway nila nga sila sa ang musika, sila sa ang mailhanin niyo inana. Yung padapin sa ko ba para nila mo sa Tagalog pa paubaya ba ni paubaya ka ba para nila nga nagparaya ba. Nailhan sila na dawat na monetize kay mudong man jud dito kay yamo naman ko yamo na i-upload si ko na tutan ni ko na. So di ba? Nakatabang akong gibuhat nga wala kay ko nagparamdam. Katabang nga mudong mo sa ilahang channel inana. Mo gud angay nilang pasalamatan ta. Kay ihatag ko ugaan ba para kanang kahigayunan nila ba nga sila mailhan ba yan na. Ya ako pang i-mention kanunay. Pero ang kanunay ang di na balimtan gid nga grabe mo pasalamat kadto gyud si amigo kami drama no. Mo gyud kinaklaruhan nga usa ka mayong tawo. Kabalo mo respeto ba. Muna siya. Nga saludo ko atong tahana no. Si amigo ug si palami ay drama kana sila. Mura na akong nailhan nga murag kabalo jud mo respeto ba yun na. Mga ka-listeners. Makigkamao gyud makigsabot-sabot, makigangay-angay yun na. Muna sakto. Mga ka-listeners no. Muna ka hinaut nga di masuko tong uban no nga naigo sa istorya ba. Kani ako lang gud kay gusto ko kanang kuan makigangayon ba yun na. Basig lain ang pagsabot sa uban ba, wa gyud ka laos na gyud ka. Muna ngaway na ka. Uy, mo may problema na ko kanang kuan. Wa man budi man puno tumong nga musikat. Kay tumong pa na musikat uy. Sige na kung laglaag ng mga mall. Hi guys. Hi guys. Welcome to mo may tumong sa uban ng musikat. Maghimo og mga prank kay ron. Pang musikat. Pag unsa nilang kalaki ba para musikat. Di man ko ganyan yung nanagod ganang magpa-viral lang gyud ka baron mailhan ka nga magsikat na kay ka. Muna di ko ganahan nga naman mo na nga dili ginasak sayop na nga panguna-una no. Gituyo na aron musikat yun. Hilom-hilom ra magani ko. Nga ka-listeners. Muna nga sayop na og ginana pag-una sa uban ba. Kini ako gusto nga ginawa nga makahatag sa kog idea, tambag, pakigangay, pagrespeto ay pagkapwa tao ba mga ka-listeners no. Pinagi lang dito sa social media kay nakabita sa social media gud kay mulukop mas tibo kalibutan gud. So kung na kay maayo nga pagtulun-an na kay mga tambag daghang tawo makat-on mga na no. Mga siya kung ikasulti gud mga ka-listeners no. Pero usbon ako wa ko magdumot ani nga akong gipang igo sa kong istorya. Gusto lang ako ba mohatag og kanang advice ba no. Bisig wa ko ikatungod na pero ay na lang sa akong vlog nasa may makatunan ba mga ka-listeners no. Nga na. Yamor to mga ka-listeners kay mag-edit na po ko sa sumpay no. Thank you so much mga ka-listeners for watching o for listening. Amping mo kanunay mga ka-listeners. God bless us all.